Lima ka mga butang nga angay nato buhaton para kita dali maka-move on gikan sa nagubang nga relasyon didto sa ato ang hinigugma. Number 1, tuguti ang imong kasing-kasing nga maguna-una para makasabot ka nganong nahitabo to sa imuha ug nganong nibiya to ang imuhang hinigugma. Number 2, pag-focus sa imuhang kaugalingon, ihatag ang prioridad sa imuhang kaugalingon ug mangita ka og pamaagi nga ikaw mabisi para dili ka magsiguna-una sa mga nangagi. Number 3, mangita og suporta. So na kay mga higala or na kay mga pamilya, tawagi sila kay kani sila maghahatag og kadasing og pagpasabot nganong nahitabo to sa imuha. Ayo pa kunauna nga ikaw isa ka maot nga tawo, gwapo ka or gwapa mga higala. Number 4, maghimo og mga butang og mga rutina sa imuhang kada adlaw nga mga buluhaton. Pag mata nimo magampo ka, mag-exercise ka, or pag uli nimo kung wala kay trabaho, manlimpyo ka, manglaba ka or mananom ka og mga unsang mga tanom nga gusto nimo ibutang diha para ikaw mabisi, dili ka magsig hinuktok or dili ka magsig luklok sa imong kwarto og magbalukot sa imong habol kay kani magadagdag sa kasakit sa imong gibati. Ang kalima, maminaw og magkat-on. Hatagi og panahon sa pagnauna ang mga butang nga imong nakatunan gikan sa imong relasyon. Ang pagpasabot sa mga sayop nga naghatag kanimo og kahibulong makatabang sa pagpili og mas maayo sa mga malabot. Hinumdumi ang pag-ayo sa kasing-kasing kinahanglan og panahon. Busa magpasensya sa imong kaugalingon samtang ikaw magapadayon. So mo nang lima nga mga butang nga imong hinumduman. Have a nice day, everyone.